Si Alvin na no? Ha? Wa paglabas zero? Alvin na. Kamaya Brad. Oh, di man di si Alben. Si Atan. Anak di Junior. Naado. Wag kita na nimo ba, Brad? Sinya si day si dai isda. Kinsa nang naa na jo? Dili na si Ipin? Ipin? Di ka nang warpog si Ipin po na. Di po ko ikaklaro. Tarirariraran. Usa isda ado. Sampaw ra, sambuog. Na Brad Edi na. Nanag ko dag ko gidaan ni day. Agmay. Asa pa day sila? Asa pa day sila? Papa? Ha? Naisda niyo to? Pagi. Ang nga dyan manang pagi. Pasing gidi mo kakao. Ini papanin. Oh, nani tumo. Nang bago ihawan niyo kon. Nang bago ihawan niyo. Wa madungog. Atos purok. Awa tungguan. Ala kadinis. Sigar. Ito balibulan ba? Balibulan. Baboy? Pila mo kapo kana abot na pong mga sanggatos? 54. 55. 55. Kadusay mo kapo. Kadusay ka baboy. Kadusay. Pila.
Santos. Maglipog. Yan ang maglipog. La, labay na pod. May na yun yung labasirog nga naman yung mga tao labay-labay raman. Kilo ka po nakita nga. Si Pinta. Oh. 20. Tuwa si Alan Pen! Alan! Dagana ko tubo kung 12. Kuy, grabe. Kita na mag-dusig. Kilo to guys. Inventar mo ka po? Ito. Yan, nibaw do. Nibaw ang suba guys. Murag namungot man eh, way isda. Dadong kita koy. Wait, dadong kita ba? Jangan, hatan ka mag-tulog. Ambag ni Papa. Nah. Kay? Tuwas raman oh. Ang murag nasudlan na kang Bertong Balde no. Pila na kaadlaw to yung bahaw? Day? Bahaw po tong papa. Ha? Nay nanghilo ni baybayan. Apel mo ka na to ang baybayan. Ano lang? Sino nagkasara? Size? Di ba 5 to ang kuan? 5 to ang pagpanghinlo. Basi ka itong mga asing club ng mga hinlo. Asinian Club. Nino itong mga hinlo gusto ng bay-bay. Nakaprograman 5. May 5. Kuan naman taron 6, 7. Aw 8 naman taron. Aw 9. Kahipos ra gyapon. Ani nga na. Wa manawa na mag-asap. Aman. Ya. Tungtung sa tong papansin lagi iro aba. Koy, maldito na ko kakoy ha.
Nara day? So, madugay guys, may abot na si Aladdin. Ato makita guys.